Dito doon. Ilan mo mo? Di man ay mag-order mo. Dagkan, gini mo mag-order mo. Kameraman, no? Kameraman. Kasi pupunta Para mainit ka. Ang kanina ang cheese, di. Tabagay ko ni Ribi sa tag-cheese. Itag 100. Para 5. Bato na ko eh. Piso. Uy, sa kanya na kanila. Cheese. At kano ko? 10, 20, 30, 40, 50, 60. Apa, cheese. 100. Tawag ko pa ba? Bakaw me. Naarag. Nasa mo. cheese. Pila na? Tapol cheese. Okay, tawag ito. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Simple, nagsinino mo. Miigo mo na ita. 100 ba niya yan? Naiparya kang ako. Ah, siyos mo. Okay, mag-video ko. Pala, cheese, Vlog pala. ko. Ay, ang naitapos. Maligo to. Pila na, Vincent? Pila na? 80 pa. 80. Bakaw me ulit. 90, 100. Ito. Ganiti. Sabi ka lang, O sila may inway na tayo niyo. O dire ako ilis pa sa iya. yeah, ganun ka lang. Kailan iyahalin? Kim! Kim, hindi ko pa na lang muti. Ay, Parang ako sila yung kumangkuangkuang? kadaghan. Piso, 600. Sige, tag-piso, tag-10 na lang ang tag-piso. 1, 2, 3, 4, 5. Duro, nanti na. Try ka lang. 80. Uy, Najis, Najis. Kaya ko. Lisa na, ako. Uy, tag-piso, tag-Jesus. 1, 2, 3, 4. Ang gamay na mga 100. What pila ni? 10? Kani? 10 code ni. 5 mo din eh. Pero ang tag-piso kay tag-10 lang. Ay, ayaw. Anan? Uy, tag-5 eh. Ilan 5 te? 20 mo. Cheese. 5. Oh, banyo na mo. 30, uy, 30. Ay, dami. Una, ditong tag-5. Oh, piso. Sige. Try. Eh, mo sa piso. Ayun ang piso. Uy, itibuo ko. 5. 20, 30, 40. Kulit na 5 lang. Ikaw dyan sa kailan ba 5? Narana ko 10, 20, 5 ka na ito. piso ni. Minute ako din mga Pila ni? 10, cheese. 10, Presidente. 30, 40, 50, 60. At nagbuwan ba mga Treasurer. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, PIO. 8. CIO. Ay, sorry. 80. Nag-ihap sila sa ilahang piggy bank. 5. Lahat ba tawag 5 po na? Uy, 80 lang. Tumukog kami sa mama. 80 na yun na. Uy, si Marvin, wala ni ko. Wala na ang piggy bank. Isa ko may imo. Nakwenta ka tanaan ng piso ako. Kaya
Christmas party. Thank you for watching.